In the beninging. In the beninging. Yeah. Posing sa sundalo. Oh my God! Wow! Atay! Asaman mo ha? Na? Asaman mo, ha? Adonis, baka naman Adonis. Meron sa Kalasangan. Pero lisod kayo ni madungo guys, kay kusog kayo ang tingog busay. Digo radyo. Sama na tong gian hidre. Sit kayo sila. Awa, naoy. Oh, training na, training. 100 push-ups. Kaya kayo sa pagkitao. Ande. Nakalikod manggod ka to. Mabes-bes ka. Okay. Sayang siya. Lumot. Ayaw ba ito? Hindi ko. Meanwhile. Nagkalayo na siya oh. Malibang na yun siya ron. Libang na niya. Ulaw-ulaw pa siya. Malibang na ito. Ito, tika yung view pa yun. Nagkaligaw tayo pa, hindi ka na view pa yun. Oo. Pagka-view. Puta, yung view eh. Wala, pagka-view. Mana naglabason? 5 minutes later. Hey guys. Tarungan. Jubert, tarungan niya Jubert. Kalubot halinon sa bayot. Ano lubot? Puta, akong siyos naman dito. Guys, muli nami. Uli nami sa New York. Goodbye, Busay. Sa bilhin pang flashlight. Let's go. Dito pa na sa buog, di na matingog. Ito na sa buog, di na matingog. Nag-ground na biya dito. Ano? Gago kayo.
bike, mga carbon loading na bike, oh. Swaton ra. Carbon loading. Dah. Strong na kayo siya, oh. Pwede. Kinahanglan gid ay swaton. Pwede po, paubos. Kas taas. Ah. Swaton gid ka badi. Ah. Tagak, pam. Atas bike, eh. Bukan karbon load deh. Baik ko na po nila. Kita ginong sikit lawas ha. Kung baik, baik ka dili. Dili ba dito to? Dili man to, oh. Dili man guduro to. Agi, explore, Dora the Explorer. Lahi ang wala nih guys. Dari downhill. Terus guys. Downhill pre. Kulang kas kurang ada. Anta. Nason. Dalan naman ako. Cek perimeter sa. Yan, balik ka. Kena gyud mga. Matrespassing, matrespass gyud. Up. Titip, titip. Dole, Dre, oh. Hilom. Ingon sa mga mata. Ay, awa, ay, ay. Ma, kuhan ka, ma.
money pagdako. Break money ha. Sama dito all dari padulong busay. Tara, simulan. Let's go. Gago, walang nabiyadaan. Popsi. Jalan. Sakit-sakit lagi. Alah, ayo puksa. Maju Bert. Gago. Itindak si Bert ah. Gohi. Ayo, bakal naman lang. Okay, strong nih. Ayos na, oh. Dili naman daw ang subida pag malaki spillway, oh. Baba ako, ano? Okay, iti lang sa kalam. Ano din ang i-build, yo? I-build din, ano? Pambiyahe po naog isa. Hindi kayo humok yung kuhan. Stop lang daw. Nakachado. Dili, dito na. Ato na yung mga bata. A few moments later. Guys, pauli na gid mi.